until they murder me. Bus, karusa sa kanan, busing na to karusa. Dati. Yawa, uy. Yaoy na tong busing. Ay, salamat. Naabot na gyud ko. Boss. Oy, kinsa man mo? Kami ang bodyguard, ipadala mo, boss. Pabantay, boss. Padala si mama, boss. Nganong mao man ni inyong ipangsuot? Mo man gusto tang boss para utiktado kay ka ba? Kahit kayo mga bodyguard. Mo man ang gihatag si mong mama, boss. Mga armas kay kayo. Okay. Kato ba nang mahayon nga akong gipalit sa inyo, ha? Mo ni boss. Palit, boss. Oh, Gusto gina mo. Testingan ni karon. tingnan mo. Okay. Tistingi daw ninyo, be. Ayaw mong patak ng duha ba? Maigo daw ko. Siguro na boss para effective kay ba? Siguro ba nang maigo ko? Siguro ni boss. Kay dipinsan ko ni boss. Amo pagtarong mong duha, ha? Warningan na tamo. Sige. Mao na gining gam dire. Yes, boss. Muna yun ni Dabli, boss. Asa madapit? Adito boss, boss. Tara. Kudian na ada ka ha. Oh, boss. Protektahe di ako ninyo, ha? Og kayo. Sige, lakaw. Nay. Bantay ba mo sa kilid? Santay na to. Yes, boss. Hops! Punong sa... Asa naman ni Dre? Anong libon maning yanan? Mo ni Dre, boss, oy. Dre ko nakagi sa una. Dili di mao diri ba? Pero dito mo dalan ong. Atak ka Ikaw gagagaw. ka una-una. Matay Nagpasalig bitaw. ka pa una-una, ha? Nagpasalig ka? Dre kayo, boss. Nagpataka ka? Uy! Isa mo na! Tukan mo kunin mo na. Sa mga gusto nyo. Patay na ta Dre. Ay, Patay ka. Ayo ni. Ha? Sabi. Tulo ko sa dalan ninyo paminawan. Uy! Hindi na maong dalan. Kay libon kayo ang imong gitudlo. Ah, Dre, boss, pasensya kay boss. Pasensya kay boss. Dre kayo dito. Li! Ta, padayon ta. Ako yun na, boss. Kikadumdum ko sa dalan, boss ba? O sige, ikaw na. Ta. Asa man? Oh, as kita uy. Sumpah ganun kumali mo gud. Ay ayo ni. Stop! Tubay ang dalan ba? Binuang man ni. Sa man nga trabaho ni. Boss, pasensya na, boss. Manila ang dalan, boss. Pilit tayo. Kamu, ha? Okay, sa sunod pagbantay na gimos dalan, ha? Nagpaalig-alig magud mo nga dili. Kamu nakasuwito mo ning dalan, ha? Kaparihar mo gud, kaparihar mo. Ay, to, ya. Ali, Dre. Diri na lang taagi para direct. Sunod mo na ako na yung una. Sige, mo yung mga ayaw mo. Ali. Yati ini busingan ni. Ayo bitaw pusilon tay patay ni ba. Patay gina bro, masunod ta kay suldur man ta. Tak, Ay, may mo na. Unsa pa man yung giulat diya? Ali na mo. Move! Master! Nakabalo ba mo? Nakuha ning yuta diri sa una? mo din ni boss, mo din. Dapat tanong mo din ni. Kuha gid ni. Kaning saginga, kuha gyapon ni. Anong pa ni sa lula sa akong lula o lula pa niya? Patay kulangan din ni sa ginga eh. Gulang pa. Ay, Kulang gulang pa na ni ka, boss. Kulang pa na mo eh. Gulan na, di ka, boss. Oy, nakabalo mo sa akong edad. Gulang na kani 60 plus na ni. Senior di ka boss. Senior na. Medyo 18 pa akong edad kay kaso wala man ta nabulad sa init kay. Ay tama. Na iyo datok mga boss. Padayon ta. Daghan ng istorya. Puro bot-bot lang gyapon ninyo, ha. Hop! Itahi ko ninyo, ha, kasi Uno nga po. rin ba? Ang sniper, boss. Asa yung sniper, boss? Tama na ibahala, di ako mantay mo sa daplin. Asa? Ay, kung yung tututuki ba? Tutuki, pariyara mo doon, ha? Nakabalo na mo sa panahon karon nga grabe og pandemya. Kung kamo, musunod mo. Boss, asa na pandemya, boss?
Na, mga pa ni pangutana kay balita ron pa na Steve na dungog na ko kasi grabe nang pandemya karon panahon Ano na. mo COVID no, pumusilo na mo boss. COVID. Pusilo na mo na. Ban boss, Hindi mo protektahan lang ka boss. Kira sa mo na. Pusilo mo na. Boss pa paghilom. Unsa man imong litok nga pataka naman kag yaw-yaw. Witla naman ka. Ruben Padilla boss. Anak ka ha? Gatumar ba kag tambal nga para makumpleto na imong pagyaw-yaw ha? Dili boss. Ali. Tara tara. Tutiktahay ko ninyo. Sige boss. Hoy, busig. Hoy, busig mo Brad. Ay boss. Boss gira boss. Puro ka boss. Kamu manggug katanga naman ko mga bodyguard mo. Katanga ra mo. Katanga mo. Ang dagan-dagan ano? Sige ka boss ay makanlo. Gago man siguro mo. Tigla tayo ha. Ikaw ulit re. Alin na bulon tika. Ako dito bato. Sorry boss. Sa bato mo dili. Padayon na ta. Ay, Lutap. Tarong mo. Ali mo doa. Ali, dungan mo doon dire. Kamu, ali. Uli. awa lagi nangabuto na mo mga pusil. Nagsayang-sayang mo sa bala ba? Sulit kay boss. Di na mo sub. Okay. Bantay mo ha. Paong kalo. Ibutang og tarong. Ikaw anong ga? Luya makatulala man kaunsa ka. Hey! Wala ka gi-training? Nagkuha ka ni kong agency nga pre training mo dito. Di ka ikaw na kayo ka? Putang ina ka. Na, ikaw, di ka yaga ka dili. Ha? Di ka yaga dili. Alim mo tayo, tara, may padayon ta. Ginas ko ang siya. Itiyon pag itiyon pa na. Itiyon pa na. Padayon ta sana. Padayon ta, sunod mo sa kuha. Ano mo guro dre? Mauna gini. Mauna ni Diri. Na ni Diri? Mundo ko si maubos. Kamu gumo. Padang may ito. No. Di apply mo tani tahanan ni. Balik mo. Suga po ni. Brindir ako. Silog pa ni maglagot ko ba? Basta busing nga to ni ba? Hindi mo balik. Ha? Sorry boss. Balik mo, Diri. Wala tayo mo ani balik lang kita. Wala tayo kwata. Kining ka sa akong agency nga gikuha. Inana ba ang pagtudlos imo ha? Yes sir. Protektahin ko ninyo. Kapan ni? Kaya ka nagpamot ka na ganita. Magtimot-timot man imong lumot. Di pamot ka na ganita. Pagtimot to isaw. Ikas na mo Kinakalaban dire. Nagloko man ka diya. Ali! Kuban. Gostra. Bodyguard ka, bodyguard. Tawana ka, bodyguard. Dagan boss. Tama na. Nanaga na boss. Tama na. Batsi. Asang kalaban. Uy, turas sila. Tayo na. Dagan boss. What's up mga kasulit? Thank you kay gihuman ninyo ang among mga videos. Unta, dili mo magsawa sa amo ang video. Shout out na day tanong. Shout out day kay Aname Ikwalan. Shout out po kay Erwin Francisco. Shout out kay Kenay Mara. Shout out kay Gistril Solis Ondoy. Shout out po kay Aldamar Linilin. Shout out kay Rod Obera Bastalo. Shout out kay Bitoy HL si Kusana.
out din ako, no? Si GB Patinya. Og shout out na ako, ikaw lang sapat na. Out sa'yo. Og shout out na ako si Kimberly Buston. Shout out mo dahil ka Hides Laros Kain. Og shout out mo na ako, no? Kay Maricel Paratwilis. Og shout out mo na ako kay Narciso Nongski Pipito. Kabainers na muna sa Libungan. Okay, shout out ko dahil ko no. Shout out di ay kay Rizal Mi Larus Kaen. And shout out ko kay Sen Nicole Katan. Shout out ko di ay kay Sora J from Libungan Biners na karon. Okay, napadet pahabol no. From Kapayawi, gusto ko sila magpa-shout out. Shout out di ay kay Divine Grace Bacaro. And shout out po kay Jesami Bernal. Shout out po di ay kay Mimi Manuel o kay John Mark. Okay. Thank you for watching mga kasulid. Okay guys, ayaw din mo kalimot og subscribe sa among YouTube channel SLC Viners 2. Thank you mga kasulid. Stay safe sa inyo tanan.